Ang akong pangutana bahin ni sa kahoy ug ang bunga. Wala kong bunga, sumala sa mabasa sa Biblia, walay bunga, walay kahoy nga maayo nga mubunga ug dunot. There is not a fine tree that will bear rotten fruits. Nga, there is not a rotten tree that bears fine fruits. Ito pa og maayong kahoy, maayo sang bunga. Og lain nga kahoy, lain sang bunga. Pero makita na to kay simbingay mana, diri sa kalibutan dun, wa man kita makaingong may perfect, puro man makasayop na mo disorder usahay, na-order usahay, na-disorder. Brad, so kung sa may di baka ni mo replik nga to sa Dios ning maong mga resulta sa gi doktrina nga kini mga linalang sa Dios. Brad, so salamat kay Brad June Barometa. Doon ay mga indication and implication. Doon ay mga pagtultul ug usab, mga gipamtangan ining maong isulti nimo nga ang kahoy maila siya mga bunga. Unya, mingon din ang ato mga kaigsunan ng mga non-Catholics. With due respect, there are so plenty and many sinners among Catholic leaders, popes, bishops, and priests. Just likewise, the laymen. Daghan kay makasasala sa mga papa, mga kardinal, mga obispo, mga pare, o bisan sa mga laiko. Kung po na ang atong subayon nga patakaran nga kahoy mailang sa mga bunga, ang mga bungas Katoliko hilabihan de kanang makasasala. Doon ay mga papa nga buluyagon kimog mga kasalanan nga di mahimo sa mga laiko. Di mo po niyong sipahan itukos ginong namungag mga dautan? Muna yung mga pangutana, Brad. Barometa. Nga itong tubag na sa Biblia. Na sa Isaiah 25:8 nga ningon ng Diyos nga dunay dalan nga gianan sa pagkamatarong. Kunya, kaya gianan mas pagkamatarong, dalan mo man ang iglesia. Buhat 24:14 ang dalan na kahulugan o assembly o congregation or the church. Mo man ang gianan sa pagkamatarong. Kunya, sa Santiago 5:26, giprangka sa Gino, nga bisan sa akong balaan nga katawahan daghang makasasala. Kunya, sa 5:1-5 sa Jeremias, ningong Gino, apan dili ko sila biyaan, siyang dunay makasasala. Munang the true church is not only known by the rotten fruits, also the church is known of the saints. The produce of the church by the blood of Jesus, people who became saints because they became holy and obedient and sacrificing for the glory of God. Daghang kay mga santos, naging martyr, thousands. Panahon ni Nero, sa Anyo 64-68, page 138 of the World History by Arthur O'Brien, thousands of Christian Catholics, wapamilayang reliyon niya ito. Gihaw, pagkaon sa leon, gisunog, gipamatay, pinagis sa mga mahait nga espada sa mga gladiators, not thousands, ingon gani millions, kaya nagkanama kayo mga Kristiyanos nga nagkabig dito sa Roma. Mahantod karon ang buhing testigos niya na mong katakum, nga naay siyudad sa Roma, lao man na, naay katakumba, nagliko-liko ng mga kinubkub, ng mga daan, ng mga 3 miles, masikakilid sa mong daan na ang lubnganan sa mga santos nga nangamatay tungod ni Kristo. Kini mo sa kabuhi nga testimonyo o bunga sa simbahan. Pero lagi, matod pa sa itong Ginoo, parehas kahoy. By the way, analogy of St. Paul na nasa 1 Corinto 11:18, sama sa kahoy mo, na'y bunga, na'y mo tayog, na'y mo labay, nagka sa mga taga. So katong mga taga, kuwa makalahutay sa pag taput sa ilang pungango diya sa sangaso sa kakahoy.
realidad na. Pero doon na yung prinsipyos kinadman nga ika-aplikar na ito katong nagingon, abusos non propios sa in English. An abuse is no valid argument against the proper use. Abusos non tulit proprium osum, unang Latin. An abuse is no valid argument against the proper use. But sabot kung doon na yung mga abuso, doon na yung mga tao nga nagpasakop sa Iglesia Katolika bisag leader, niya nahubog sa mga pangandoing lawas, no? Naulipon. Pero nagpabili nga doon na yung mga santos. Muna niyo ng Ginoo, katong mapabili ang lawas. Greeting din ako ni Brad Norbing Maraon, niya sa Tomas Upos Litin, niya iyang pangutahan nato niya ng Tubagon, na labay-labayan ako ni Brad Norbing, niya, sorry lang, pero ibaw kong maminaw, mag-iw ka. Greeting na ko ni Brad Mario Bilitas Bulacaw, akong amigo, na nagtaon kanunay na sa radyo ng Minaw, sa atong tulumanon, sa akong kumpare, Attorney George Bragat, Cebu Breakfast Club President, iyang vice mo si Brad Ernie Lisondo. Mga itong tungtubag, nga lagi, tinuon ng isulti nga, takhan nga magkasasala. Mauhi po po ipong ni Yahweh ang Diyos, sa akong katawahan nga balaan, takhan magkasasala. Nasa Jeremiah 5:26. Pero si Jeremiah 51:5, di ko sila biyaan. So, muna nga itong katubag sa pangutan na nga nagkalidades. Pero ag-ago na si Ginoo, matunpan San Pablo sa Ephesians 5:26, o giyaning itugyan nga ito sa Diyos ang sibahan, nga wanay kunot, wanay buling, human maayaga, human maayag. Katong nagpabilin nga maunungon, ug matinumanon, maong mahimong mananaong. Og mingon ang Alpang Omega nga mo si Jesus, akong Alpang Omega nga si Jesus. Kadtong makadaog, akong purung-purungas kinabuhi, ako mo ngayang Diyos, siya akong anak. Uy, gilitra po litra magyon ni Jesus, nga siya Diyos, pero na may mga tao nga digin mo to nga si Kristo Diyos. Akong Alpang Omega, ako si Jesus. Huwag akong Alpang Omega, at muganti niya itong mananaog, akong purung-purungas kinabuhi, ako mo ngayang Diyos, siya akong anak. Boy, no, sa mga mabasa, bisag, naanas kapitulo ba, verse ko lulaway ni Musok, na, oy, naas pinadayag 22:3-16, isibog, pinadayag 21:16. Isuwat na. Pinadayag, Revelation chapter 22, verses 13-16, niya atras, Revelation chapter 21, verse 6-7.